Wow! Welcome sa ato ang food vlog of the day featuring Butchicks, Kabawan, and Balbakwahan. Kalami sa balbakwa nga baka ug lainit. Kani siya nilatan nga kabaw. Before ana mga ka-people sa atong food vlog karon, atong mahinabi ang tag-iya mismo. Si Sir Roy Cagas. Sir Roy, welcome to People of Oroqueta Facebook page. Sir, unsa may imong ika-offer sa ato ang mga ka-people, sir, nga foods? No, karon ang Butchicks, Balbakwan, Kabawan ga-offer mi og balbakwa, dayon gatan nga kabaw. Dayon mga around mga 6 to 7 AM na nami diri. Open na mas 6 to 7 AM. Nanap pud mi mga sudan nga kuan like mga pakbet, mga Bicol Express na bihon. Aside sa balbakwa Aside and sa balbakwa. Then kanong kabaw, chicken. then fried chicken. Tagpila man eh, sir. Init kayo ka Gani, people. 260. For only 60 pesos, ha? Asa ang balbakwa og Nya daghan na kaayo. Bisag ikaw ra mo kaon ni ka people, dili nimo kaya uruton kay daghan ang ilang serving. Dili ka magmahay diri sa Butchicks, Balbakwahan, nahimutang diri sa highway sa Talik in front of Rossi, going sa sentro o gikan manggaling ka diri sa banda from Aluran padung sentro, malabyan jud nimo siya diri sa may left nga portion ka people. So si Sir Roy siya ang owner of this Butchicks, Balbakwahan and Kabawan. O wala na idang suya ka people kay mga na ta. Salamat ka people.